Okay guys. Sa wala pa ka subscribe sa mong channel, subscribe mo guys sa mong channel Janwa Mix TV 3 Buhakat. Ayasan channel guys nga James the Balancer. Mo ni siya ang among balancer sa mga benepisyo namo sa 3 Buhakat. Din ang budget na niya labaw pa sa among budget sa benepisyo. Kaya karon amo siyang gihangyo nga magpatudlo ni siya nga talent nga balancer. Ang gitawag ani kay Unicycle. Unicycle. May tabo ni guys, tunan mi niya. Unya ay magkamaon na may, di na siya na mukhaon. Ako sa guys, nagkurog din siya to, hadlok siya nga mabalik. Kundi, pating kalinguna niya, kaya gitugnaw ko nung kay siya sa tubig sa Surigao nga sa Libukan River. So man siya guys ang Libuakan River, tinaw kayo bisag dako kay Lambaha. Mao ni siya karon guys. Okay, di na maglangan ato na sugdan. Ato na sugdan guys, ang among challenge karong dawa. Way gunit. Way kupot, way gunit. Pwede ka maatras ani, pwede mabanti ani bike ka. So karon guys. Challenge accepted. Mo ni gitawag siya. Challenge siya tugnawin. Yes. Ay, sabya. Hey yo, what the? Oh my God. Easy. Salamat guys. That was legitness. Salamat. Lagan dito. Guys, kuha sa limukoy. Turusan. Kini nga challenge guys, pinakanindot ni. Kay tupong-tupong rin ako ang bike. Deja vu, I just been in this place. Higher on the street, and I know it's my time to go. Buat kasal. Yan ang the original. Original. Ini rawa pa ganito ko. Okay. Yan guys, tawo dito. Practice ako guys. Ato nga dakon. Gunit. Drive bigit. Ana. Lingkod jud. Buwag ka din. Nabok. Sige, agaka lang yun, agaka. Nabok kay kamot. Ha, di ka mo sa tail. Barok. Aduh. Ata ini trabaho. Agaka lah. Di na daoy. Guys, di mag-selfie guys. Mag-practice ko na di kamot ko tiil dito usa ana. Ala pa sa kay tutong. Ano? Dito ay kaduk ki. Indah. Indah. Bunuga. Guys, ang nagtudlo na mo pati na pagkabunuga. Ang nagtudlo na mo pati na pagkabunuga. Sige. Help me. Na, sige lang. Me. Sige. Ang subog tangas. Sige. Yatak. Got it. Got it. Nilumpat ka guys. Sibat na guys, kay mabas lanta. Sibat. So way klaro ani trabaho ko noon. Tungtong lang ay nagkagawa. Yan lang. Tidak kan. Sige.
Easy. Wala ka! Kuha na ako ito nga! Ito nga, naikupot! Kabot pre ay. Kabot oh. Nagadiri ko to. Sugdan sa kuno. Mau dene oh. Sana na yang lubot ti ara yang tiilo. Sa kabot. Kabot. Sakay sa ano? Sakay sa ba? Wait, ako ang hawak. Eh, kini ba? Oh. Oh, yes! Panindot tayo may sa dive guys! Okay, what's up? Kaya pinakanindot yung dive, okay sa'yo maayo mo dive na mo dua. Okay na ang wagi tingog nga madungog. Wag gitingog si kamay! Oh. Yeah, ikaw na! Sa taas sa lugar eh, sa taas sa lugar. Sa taas libukan. Namin rin guys sa kanang kabuwakan. Pabukan. Surigao del Sur. Libukan. Ha? Libukan. Oh, Libukan, Surigao del Sur. So, gitawag ni siyang Surigao kay manag-agaw din sila nagminyo. Una ingon ng anak ko nga yamahan nga kananganong nag-unay mo mag-agaw mo no, ingon na nga iyang laki nga suri kayo gaw kay nanampak man. Naigo di ay mo sa saylo. Oh, yes, silo. Okay. Okay. Layat. Loh, bali di. Okay, uno, ikaw. Sampul sa. Sampul ikaw. Karang wagi. Anay na anay. Anay, pinaana nga dai bay. Akan si Ano ba? mako kay dako mo kog boto kay dako. Lupig ka. Sabi ito, bagi nga ma-perfect yun. Pwede ra makamana Jim. Oh. Pwede ra mana. Pwede ra na ba na? Dawa matingog guys. Oh, kana. Ba't? Pili na. Pili na. Awa mo guys. Pili na. Hoy, pili na ka. Ano, pili na ka. Ano kayo? Naay tubig yan, no? Ako. Okay. Halibi. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.